point. Sa mga balita, sa kauluhan, Senate President Pro Tempore Panfilo Ping Lacson ni-resign sa iyang pagka-chairman sa Senate Blue Ribbon Committee. Straight to the point. Human giingong wa matagbaw ang iyang mga kaubanan sa pagdumaan niya sa maong komitiba. Straight to the point. Sakto sa nagibuhat ni Lacson day. Kaya otherwise, ako naman nakita no, pa kay ko makakuan, pero nakita na to unsay galaw ni Lacson na ba? Murag madaot ang credibility ana. Unless mo himo siya sa iya yung mabarog siya sa prinsipyo, but kadto nga investigation, kanang investigation medyo nalain man ang dagan ni Lacson. So aron nga dili matandog, aron nga ang iyang credibility intact pa, sakto sa nang gihimo daykin. Kay medyo lahi man ang kadtong mga tao nga klaro gyud kaayo nga angay i-appeal sama ni Romualdez may galang Saldico di man maimbitar. Straight to the point. Kadto sayon naman to sulbaron to problema nga nay ex-Marines miingon nga si Saldico, si Martin Romualdez na kadawat sa kwarta ilang gihatod ang kwarta dito. Sayon naman to gusto nimo pangitawon kamatuoran. Unya ibuto tong isyuha may galagi, paong nila dayon pagkagabi kay ang lawyer miingon dili siya mo'y nagnotaryo. Unsa man to pagsulbad kung gusto gyud ka makasabot sa kamatuoran. Kay mo na kung giingon kamong naminaw nako karon. Dili na sakto nga gibuhat sa abogado ha. Nga di magkita ang abogado og ang affiant. Pero gihinahimo na mga higala sa uban. Labi na ka na magpanotaryo sa City Hall o guman pa. Puriya lang, with due respect sa kwan, dili pud tanan ana kay na may mga notaryo sa City Hall nga okay ra gyud sad. Patunay uban kapilaman mo kasuway kamong naminaw na karon. Affidavit of loss lang, kanang ginagmay lang, nawa nga ID, nawa nga SSS ID, kinahanglan ka nawa nga driver's license, kinahanglan ka og affidavit of loss. Kay dili ka matagaan, di ka maisyuhan og balik kung way affidavit of loss, kapila man ang mahitabo. O labi na mga estudyante, nawa lang ang ID sa eskwelahan. Ang mga lawyers anang uban sad, dili na sakto, but kumpiyansa na sila, kay nga naman jurat raman, doon na may kalainan sa jurat og acknowledgement. Ang uban na jurat raman na, ID may nawa, so walay, tataka na dito, pirmahan sa sekretary. Nagkita bang abogado nga fayant wa? Kamo na naminaw na karon. Kasuway mo? Nawadaan mo or bisag unsa nga mga panotaryo ninyo nga dili lang kay delikado nga notaryo. Nagkita ba mo sa abogado wa? Straight to the point. Mo ni nahitabo ining ex-Marines. Pero kimo gyud ang imbestigaron o gusto ni Lacson ipatawag tong abogado, ipatawag tong ex-Marines unsa man nahitabo Ngano nakuha man yang notarial number? Ngano nakuha man yang notarial seal sa abogado? Ngano nakuha man ang document number? Ngano nakuha man ang book number? Pero wa na nila ipatawag. So, dunay gitago-taguan kay mugawas man, namor nga mugawas ang kamatuoran nga ang ex-Marine si Sultis tinuod. Straight to the point. Ang substance mahigala wa na nila take up diri na kilid-kilid nga issue ba nga mo'y gipadako. Bida, di pwede nimong i-mislead ang mga tao labi pag niagro sa DYHP, iyaw-yaw ko gina nga unsay nahitabo unsay tarong ani sa dili. Si Lacson ni aksyon naglikoy. So karon resign sa tanaw siguro niya murag dunay di niya kaya pod siguro siyang prinsipyo indayken. Malagmit dunay nagdikta niya nanion Lacson mao ni ang atong dagan sa tong direction sa tong investigation tali di niya kaya. So ni resign mahigalas Lacson mo na kang Cayetano. Himuon kang speaker pero kanay himuon kang Senate President pero kanay buhata kini buhata. Ingon si Peter din ako kaya na.